Hello guys, kumusta? I hope nasa mabuti kayong kalagayan, no? Wherever you are in the world, ang inyong madunggan karon guys, kaagi ni Philip or suliran ni Philip, no? Nga dili ka anak guys. Ug nagtuo siya nga ang pagbike-bike kuno usa sa mga hinungdan or basin per ug namana niya kay daw na sila kaliwat, no? Nga dili ka anak. Guys, unsa gyud ga ang hinungdan? O unsa po ga ang solusyon ani guys, no? Mano din ta maglangan ato ng paminawon ang iyang suliran. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Philip. 28 anyos. Minyo ug may usa ka anak. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon nga maglisod ko og pamabdos og usab sa akong asawa. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, do. Asa naman sa ga? Magbaykos gawas pa? Ha? Kada adlaw naman lang kang magsigig bait-bait, no? Ganahan man ko pa. Sige, sige. Ubananti ka. Hindi ta gyud basta makabay ko eh. Hindi ta gyud magpakuso ko eh. Ala, mubre ko. Ero, agay. Go! Uy! Naunsa mo ka, ha? Ngano mo ka? Sakit tinga kong... Ha? Undang na ang pagsigi ni mong bike, Philip, eh. Eh, basin dilit na unya inoong ka makapaanak-anak. Nya, kumusta naman? Ano sa resulta? Negative. Walang gihapon. Unsa ka kung magpa-check up na lang ta? Mas may pa. Aron mahibawaan na to kung si problema. Muyo lang ka na, kaya dili ba ikaw may doon na problema? Ako may doon na problema! Baog ko! Huwag ko'y ayo! Nak, ayaw pagpakawa o paglaom. Wala chance, ma. Di na ko makaanak. Huwag ko'y kapuslanan. Philip, salig lang dong. Naitumong ang Ginoo nganong nahitabo ni. Salig lang. Bas hindi ay ug magmilagro. Ma.
Philip, good news! Ha? Ano man? Maptos ko! Tinuod? Yes! Pero mituon na gid ko nga naay milagro. Og nagtuupod ko nga okay na ang tanan. Walay problema. Og unya, Ay, paspasa sa adlaw, no? Murag kanus alam to nangandoy ka og anak. Unya karon, usa nang katuig si Dudong. mao lagi ma. Sige, sundi dayo na ninyo. Okay tanay nasabutan na mo ma. Gusto na mo nga masundan dayon si Dodong. Samtang kaya pa. Dong, maray dili na kaya. Pila na katuig nga misuway ta nga makaanak og balik pero wa man gyud. Hindi na gid siguro mamanghuran sa Dudong, uy. Unsa gi kay problema og hinungdan ini no? Tingali og tugod na sa sige ni mong bike sa bata pa ka. Maka-apektado na ma. Mauingon nila. Ay, basig na ilang hinungdan mo eh. Unsa kay ilang paagin mo? Para atong mahibawaan? Pa-sperm count lang ba eh. Ha? Unsa man na? Naranay mga test nga imuon mo. Sabto na kanila. Kay mas maayo nang matagan og katinawan kung unsa gyud problema. Nahibaw ko nga dili talagsaon nga kaso nga dili ko makapamabdos. Kay naasa ko'y parente nga sama na ko og sitwasyon. Pero ang uban, wa man gid makapamabdos. Ako kay nakapamabdos man gid ko. Way hinungdan nga naglibog na hinuon ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nade ingon ini nga kaso nga magkapamabdos gihapon bisan og gi-confirm nga baog? Ikaduhang pangutana. Diyos ba na mo sa akong asawa nga mumabdos siya pag-usab? Pero pila ka tuig na ang nakalabay, wag gihapon. Wag gihapon mamanghuri ang akong kamagwangan. Nabay pwedeng imnon nga tambal o bisan unsa nga paagi aron nga mahatagan nako og balik og anak ang akong asawa? Ikatulong pangutana. Misuggest ng akong amigo nga magpa-sperm count kuno ko. Unsa man din na? Unsa may pamaagi niya na? Ikaupat o katapusan. Kining pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kaya nasad ko yung mga parente nga baog. Posible ba nga naliwat ko nila mao nga naingon ko ini? O usa ba kaha sa nakaingon ini katong nagbahay ko nya na-discuss siya kay nakabangga ko giro. Unya, naigo ang akong punjuhan sa bata pa ko. Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Philip. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, yan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ako ka psychiatrist ug usa ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamahagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo.
Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the best preparation for tomorrow is doing your best today. Ugma na lang. Ay kapoy man ron, ugma na lang. So pabida ka nang gingon na magmanyana habit mao ginahinungdan nga no nga di mahimo ang gusto natong mahimo kay nagkaugma. Lain naman po kag katubangon nga angay buhaton. So katong buhaton nimo karon, do not wait for tomorrow kuno what you can do for today. Kay di pa kay sigurado og mas busy pa karon. Kung daog buhaton karon ayaw puhata og ugma. So ang ato magtatampo kung nagadawa si Philip, 28 years old, minyo ni siya, may usa ka anak, man niya gibutang ngayang address. Ang iyang problema kay naglisod na siya pamnabdo siyang asawa human sila nakabhimo og usa. Gusto nilang duhaon nilang anak pero wa may swerte. Wa pa gihatag. Wa pa matimingi, no? Ay lang pa bata pa magkakayo Philip, no? 28 years old, no? Dako pa kay chance nga imong asawa I do believe nga pareha pug edad nimo nya sa kanila lang siya mo abot og mga 49 nga 50s na nga magmenopause na, reproductive age pa ning 20 nga 30s, early 40s, pwede pa gyud mo magkaanak, no? Okay, so unang pangutana ni Philip, no, waman niya gibutang yung address, so gisod ko great, okay siya ko great. Well, anyway, thank you very much sa kanunayon yung pagpaminaw, no, diya sa Minglanilla. Musta naman si Nestor o si Linda Pasaylo diya sa St. Joseph Lumber, no. Salamat kayo kay pautangon ko niyo usahay og lansang, no. Bitaw, no, og diya sa si Ma'am Elfie Alfante, no, dahil sa Minglanilla, og atong mabtik guwapa nga barangay captain de sa Kantawan, no, si Kapitan Chris Ababa, maayong pagpaminaw kap kung mga silinganan diya sa Kantawan, no. Ayong pagpaminaw ni Mac Obra ug ni Tibor, ni Junjun Sakal, no, si Rene og si Sami sa pilidyo na yun, Sasan, no? Ayong pagpaminaw. So, unang pangutana ni Philip. Naade ingon ani nga kaso nga makapamabdos gihapon bisag og gi-confirm sa doktor nga baog ko. Well, baog ka according to your doctor. Maybe sama nagwakay ko kakuha gina sa drama da. Usa sa mga hinungdan nga mobaog is kanang kunong mag-mumps. Usa pud mga hinungdan nga mobaog nga kanang mauli kay ma-expose ka radiation. Pero nganong nakahimo man ka og una nga anak kung baog pa ka, no? Ipa-double check lang ko na, ipangayo ko ng second opinion, magpa-sperm count ka, kung ubos bigay kayang sperm count, tumasa giingon sa mga doktor nga baog ka, no? Usahay mo po kami mga doktor, masayop ba yapod me, no? Kay, lagi na, tao raman ta, masayop man ta, di man ta perfecto yun, no? Muna ako ika-istorya nga, kung nakapanabdos ka primero, nagoy dakong tsansa nga, makabuo po kagikaduhan ni mong anak, kay ganahan mong kagikaduhan ni mong anak. Kaduhang pangutana, giusba na mo sa akong asawa nga mamabdos siya o usab. Pero pila ka tuig na ang nilabay, wala gihapon manghuri ang among kamagwangan. Naabay pwedeng imnon nga tambal o bisag unsa nga pamaagi para mahatagan ako og balik og anak ang akong asawa. Sa ko nang ginaingon Philip magpa-sperm count ka. Nya kini magong taas ang tsansa nga magkabuntis ang sa babae, depende po na sa timing. Around the ovulation time. Kadaghanan na ko ni ginasulti din sa itong programa. Kanoon sa lang ovulation time. Kung ang menstrual cycle sa babae is 28 days or 31 days, around mga 14th or 15th day mo na ang ovulation time. Kung naay sexual contact during ovulation time, mga days, taas ang tsansa nga magkabuntis, no? Unya ang physical condition po ninyong duha, no? Kailang healthy mo. Unya dili mo under stress. Nga relax lang, di kay ngog nag-anxiety mong duha kay naghimo na mo ikaduhan yung anak. So daghang mga factors to be considered, no? Ug ang pinakakuan gina magpagam gyud mo og usa ka doktor nga eksperto niani kini mga ubigay ni usa ako nga ka balik-balikon pag istorya nga naani sila napoy mga
fertility sa mga dagko nga mga hospital na nay mga ingon ana nga expert kun sila nga mo advise og what to do, no? So akong mga advice diri mga generalization lang ni, no, pero naagay mga eksperto niya ni mo guide you along the way og what to do in a case to case basis. Kung among ko ka-examine ninyo kung unsa magoy kahimtang sa inyong internal o external sex organs, no? Kung wabay mga problema diha. Ikatulong pangutana, ni suggest nga akong amigo nga magpa-sperm count. O kana, mao na akong gingon, no? Magpa-sperm count. Mo submit ka dito og sample sa laboratory, unya i-count ang imong sperm kung appropriate ba siya kadaghanon, sakto ba siya kadaghanon nga maka-fertilize sa egg sa imong asawa, sa imong sex partner. Kuha naman siya, diagnostic procedure. May balaan kung normal ba ang imong sperm count. Ikaw pa ito tapos ang pangutana. Kaning pagkabaog sa usa ka tawo, genetics ba ni? Kay naasag ko'y mga paryente nga baog. Posible nga naliwat ko nila, mong ingon ani ko. O usaba kaha sa nakaingon ani kay magsigi ko og bike. Unya naigo ang akong punyuhan sa bata ako. Uy, kung baog pa ka, so dili ka magkapaanak primero. No, so dahil dun tingso nga baog ka, just matter of timing ligud siguro, no? Tayo mga sakit nga maka-apekto sa productivity sa atong yung sex organ sa mga lalaki, ako mahinumduman kining parotitis or mumps, no? Maka-cause ko na siya infertility, no? Mga infection going on, especially sa sex organ, maka-add-on po na sa inyong rason ngano nga di man ka magkapagbuntis. Pero sa ako nag-iingon na while ago, ang timing is very important. Timing sa pag-sex contact nimo sa imong sex partner around ovulation time. Kaya ang frequency, anong sige-sige yun. Parang nga, makuha niya magpagam og expert nga ubigay ni kung magduda na mo nga naana diha ang bata na nagsugod na fertilize na ang egg cell sa imong asawa sa imong sperm cell. So ina nakasabot ka sa akong speaker nimo Philip og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra ning kamot og pug ko maka-explain na ni. No, ayaw lang ka bala ka Philip kay bata pa man ka. And ayan guys, andungan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa kini akong suliran kaagi ni Philip guys, no. So nakaanak naman di ay siya, pero nakaanak siya guys, dugay kay naboros, no. Miskay nakaanak na pod sila, gusto niya masundan, pero dugay na po naboros. Muna nagtuo siya guys nga baog daw siya. So I think dili na siguro siya matawag nga baog, no, kay nakaanak naman siya. Dili lang sundanon. Ug matud pa ni doktor nga timing, no, is very important, diba? Og suma sa tambag ni doktor guys, kinahanglan ko no siya tanaw og doktor of course para sa sperm count. O kinahanglan yun ko no nga obigay ni, diba? Sama sa atong nadunggan. Og I hope guys no nga naliwanagan ang sender ato, no. O kung kamo pod adunay susamang suliran para ni Philip, talamdagan pod ang inyong mga huna-huna. So I think that's all for today. Thank you so much. Kay mag-upload na po ta guys para sa handumanan sa usa ka awit. Thanks RMN and more power.